Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Buti pa sabot nga magsusi na sabta ni Scholastica. Pero, di pa nato ikasulti bahin anas lula. Napa siya sa kaguol karon bay. Pero di ta mahunong may. Ati man na lang sa slula. Kay doon ako'y buhaton. Unsa may mong buhaton ha? Bay Johnny? Maniid. Mauna na nga akong buhaton bay. Seryosoha na gud nimo. Di na ni madag ni sihan ng mga nahitabo sa mga bata ing dapita bay. Bay, Doon na gini rason. Kung anong patko ng mga bata. Unya, murag balbalon. bay. Murag kikulpaan man ko. Naanasag ka. Gikulbaan ko's posibleng mahitabo nimo kung mailhan nimo ka ng killer. Ha? Aw. Pangandaman ko man ang daan. Bay, mas may tingaling ang mga pulis na lang ang imong pasagdan sa pagsulbad ng mga krimen, bay. Total, gireport naman ko nun ni sa kapitan nga to sa mayor o sa kapulisan. Di ta magsalig sa uban. Wata mahibaw kung unsa gyud ang plano sa mong killer. Ha? Manang kinahanglang ato siyang mailhan. Aron di na mapunan ang mamising ug mamatay ng mga bata ini dapita. Sa imong huna-huna, bay, niagit ka ining dapitan ng imong giingong killer? Oh, Mikmik. Nagtuo ko nga ni argid ining dapita kanang maong killer. Kinsa mo ka? May gidudahan ka ba? Na ako'y gidudahan. Pero di pa yun ako mahimong isulti nimo. May mabag, sultihan na lang ko nimo kung kinsa man na siya, bay. Aron makapangandam sad ko. Pero basin og di ka makapugong sa imong bation bay. Og mapagawas nimo niya ang akong pagduda. Bida nimo, bay. Iwa di kay salig na ko, bay. Sultihan lang ti kay ni kung mapunan pa nga akong ebidensya nga siya gyud ang tag-iya sa mga tunob sa sapatos didto sa musoleo ni Scholastica. Tod, kung gusto ka mo tabang nga madakpan ang kriminal, panii dito sa bilar, bay. Kutob sa tao nga mutan-aw sa haya, obserbay. Kanina raman sila nag-meeting. Huwag pa makit magkawas si Dindo o si Sir Darwin. Dindo? Dindo? Mingaw madinis sa suod sa klinik. Ano naman ka? Hain magka sila dapita mag-meeting. Uwa si tao diri sa receiving area. Oh. Basin ko na sila sa suod mismo sa klinik. Uwa man si tao diri sa klinik. Ay, maka sila mag-meeting. Basin sa kusina din Mura maghihapon nagbahay ng dapita, oy. May dental clinic lang. Pero nga namingaw mo din sa suwit, no? Ano naman ang kway tao? Dindo? Dindo? Dindo, hain ka! Oh. Unsa man ron? Pultahan nga may apli o misera. Hain man ron gikan. Mingaw man sa tinis kusina. Dindo? Dindo? May apli ang pultahan sa kwarto tinis kusina. Dindo? Ikaw bang may ablis pultahan?
Dindo! Oh, si Dindo ka na lingkod sa kilid sa kama. Dindo! Milchi, ikaw din na. Abi na ko guwi tao din May gihuna-una lang ko. Nahuman na mag-meeting si mong papa? Oh, O niya, ang anong murang kag nag-uol? ha? Doon na ka may problema? Gikasaban ka ba si mong amahan? Wa man. O niya, ang anong murang bugat pa kay kag problema ang gipasaan? Wa. Dali na. Manggawas na din eh. Dali na, Milchi. Sige, sige. Magsunod ka nimo. Noon sa Miss Dindo, mura man hay kaayo. Nag-drugs ka ni siya? Ano hilangon ako din ispayag. Maayo kay malalang tawaran ako gikan din ang meteryo. Kinahanglan bantayan ko ang kalihukan sa meteryo. Ug aron digid ko maklaro sa ngit-ngit. Ako ning isulob ang itong mga kapa ni Lolo Pilo. Kung kinsa mga tawhana ka, kinahanglan ako kang masakpan. Niya na, nag-t-shirt na ko og itom. Nagkapa og itom. Pura na ko multo ini ngit-ngit. At na ko mag-atang sa sunod mahitabo sa meteryo. Kinahanglang maliit ko sa mangutan-aw sa haya ni Inday Ina. May laing hutong sa mga tao nga gustong matan-aw ni Ina. Kisa man ni sila? Usa anak nila posibleng kriminal. Kanang usa ka batan-on. Daghan siya tato. Siya ka ang killer. Matod pa nila, ang killer posible nga muli ligyod sa iyang gipatay. Ay! Oh, Mek! ay, Kapitan. Ay! Oh, Kap. Hi, Mas Johnny. Ha? Kuan, doon na pa'y gibuhat sa iyang payag, Kap. Ay! Ohon sa may iyang gibuhat. Ambot lang, okay ba? Basta, ingon naman to siya nga, dilion na siya mobilaron kay doon na siya buhaton. Ay! Mek! Mm. Kinahanglan bantayan ni mo ka na si Johnny. Ha? Gano'n ako masyabantayan, Kap. Ay! Bantayin lang yun. Kay? O kung doon na kay mabantayan sa imong higala nga mga lihok nga di maayo, kinahanglang imo ning i-report na ko. Ha? Nga naman, Kap? Nagduda ka nga si Johnny ang kriminal? Ay! Di ka ba di ay magduda? Kung nganong sa minteryo magyod ilabay ang mga batang gipatay. Ha? Ay! Og nahibawag yun ta, nga duol sa minteryo ang payag ni Johnny. Bida, Kap. Okay, dool man is minteryo, Kap. Magtuog yun ka nga si Johnny na ang kriminal? Ay! Tanan tao, may mong suspek sa maong mga patay. Apil na si Johnny. Og apil na sab ka, Kapitan. Ay! Unsa? Ako, kapitan taon ko, oy. Unya dudahan ko ni mo nga kriminal. Aw, ingon man ka, nga tanan mahimong suspek, apil ka? Ay! Mas bugat ang akong katarungan kung nganong angay na kong dudahan si Johnny. O kamong duha ang angay dudahan. Uy, nga no gutong, kaming duha may imong dudahan, Kap. Dili ko kaliwat og ungo, Kap. Kawas pa, way ungo nga manguneg higala. Ay! Aw! Mulutaw rabitaw tinuod. Ato na lang paabuton. Kana noon, magpaabot anak, Kap. Dili kay mo pagawas tag pagduda nga makapa-influensya sa ubang mga tao. Ay! Basta ako, nagduda yung ko ng Johnny. Gamaoy mi balbal sa mga bata. Kap, dili lagi agi sa kukuong ngipon ang mga samad sa bata. Ay! Aw, wata mahibaw. Basin, sosyal na ang balbal. Og mugamit na sa kitchen knife o
og tinidor kon mamalbal. Hmm? Ayaw kalimot nga moderno na ang panahon karon. Basta ako, Kap. Di ko mo tuo nga si Abay Johnny ang kriminal. Dili gid, Kap. Ay! Tanahon ta lang. Oh. Kala dagan sa utok sa kapitan, ha? Kalit man lang. Iya naman hinoong giinitan sa Abay Johnny. Mura man og lain na ning daghan nada. Anin ko sa suod sa musliyo ni Scholastica Mutago. Maayo din kay sa lipod. Ug mausog kini ang agianan kanunay sa kriminal. Anting lang unang akong gamiton karon. Maayo ta kon muto nga ang kriminal karon kabiyo na. Oh, ni mga kasikas, ang kriminal na tingali na. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!